Human giingong ng shoplift sa usa ka butik sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandawi ni adtong Agosto na miktima na usab ug usa ka salon ang usa ka babay sa Uptown Cebu ni adtong niaging Huwebes. Ang babayeng gitumbok nga wa mobayad sa mga services sa salon mao si Jobel Bascog. Didto kini sa Nails and Cocktail Salon sa Raintree Mall sa Barangay Capital Site niadtong December 4. Matod sa tag-iya sa salon nga si Christy Sigvatsen nga mukabat ngadto sa 2,680 pesos ang bayranan ni Bascog sa iyang pagpakolor sa buhok, eyelash extension, pagpamanicure ug pedicure. Sa dihang nahuman sa pagpasalon si Jobel, nananghid kini nga mo-withdraw og kwarta tungod kay kuwang ang iyang igbabayan. Si Chief Inspector Wildemar Chu sa Fuente Police Station ni Butyag nga ang tag-iya naghuwat sa iyang salon hangtod 1:30 sa kaadlawon sa pamasin nga mobalik pa ang sospek apan wa na kini mobalik. Si Christy sa pakiginabi sa Sunstar Pilipinas ni Butyag nga mopasaka siya og reklamo og nakig-koordinar na siya sa ubang mga nabiktima ni Bascog. Dugang ni Christy nga kinahanglang mapugngan ug moatubang si Bascog sa mga sangputanan kay kung dili daw basin magunahon na kini nga mamahimo ra siyang makalingkawas tungod sa iyang edad.